Daghang salamat, Termirakasi. Ug ganian usab kita sa atong kinaham nga health guide. Kumusta ang mga Bisaya ug maayong adlaw Pinoy? Ang atong hisgutan karon mao ang report sa bahin sa panit sa kahil o orange o limonsito. Kanindot ini kay kini barato naman. Abunda og pwede pod nato matanom sa atong tugkaran o luna. Kay bawang mo nga ang panit di ay sa orange o kahil o limonsito mao gyud pinaka-nutritious part. Unsa may anaan ining panit sa kahil o orange o limonsito? Una, doon na gitawag nga limonin. Kini limonin, the most prominent compound sa citrus peel with lesser amounts of Y-terpene, beta-pinene, sabinin, alpha-pinene, and mycin. Kaduha, kining panit, aduna usab kini aldehydes, mainly citral. Katulo, adunay alcohols, linolol, octanol, nonanol, decanol, pagkadaghan ab, nol, daghan na kayo. O daghan sa flavonoids, sama sa hesperidin, eriocitron, deosmin, apigenin, glucoside. Doon na pag-luteolin glycoside, ang limoktirol glucoside. Sa China, ug sa ubang dapit sa Asia, ang citrus peel o panit sa kahil gigamit aron sa pagtambal sa pamutod o hangin sa tiyan. Kanang butdan pataba. Sa mga waygan na mukaon, sa mga kasukaon o nausea, then kanang mga suka-suka, hiccups, ubo ug sa cancer. Ang panit sa kahil adunay daghang limonin, linolol, perpiniol, hesperidin, carotene, doon na ni, cryptoxanthin, o doon na vitamins B1 and C. May tungod kini, niini gigamit siya sa pag-alin sa indigestion, gas, and lung mucus. Gigamit usab, it is also used as a carminative, aromatic expectorant, and tonic. Sa sulod sa citrus fruits, adunay a well-known class of essential oils, kining limonin. Recently, nadiskubrihan nila nga kini di ang limonin, mao di ay major component sa kadaghanan sa orange ug sa ubang citrus fruits. Matud pa, nga kini nga oil exists widely in the plant kingdom, particularly in citrus peels and fruits. Ang limonin belongs to a class of natural compounds known as terpenes. Kining terpenes have exhibited the properties of bioflavonoids and carotenoids. Ang mga researchers maingon nga ang D-limonin has the power to reverse preformed tumors. In fact, 10 separate animal studies, mga napo, habsyon nga kung ang limonin gani gamiton sa atong diet, stable kini sa pagpaus-os sa incidence of chemically induced cancers, as well as mupahunong sa ilang progress. So, di na budako. Citrus fruits, nga daghan og limonin, adunay hiyas, have the ability to aid the immune system aron sa pagbatok sa mga carcinogens by immunostimulating the body. Ang citrus fruits o peels o kini iyang panit, aduna usab kini hiya sa pagpaus-os sa kolesterol. Ang limonin mo inhibit sa enzymes nga nagbugna sa kolesterol ug ingon mausab nga mohilis sa gallstone o batos sa abdo. Amo diyang daghan ra bang makit-an sa ultrasound, no? Naibato, pero usay lagi ugahin na gid kaayo ang bato, lisod na gid na mahilis. Pero kanang mga humok-humok, doon na gid ko experience ini sa akong pasyente. Graba gid sa bato, daghan kaayo sa ultrasound dito pa ko nato sa Perpetual Socorro Hospital. The following mga 3 weeks after, nahilis gid ang bato. Wala na gid makita sa ultrasound. Matud pa niya ako sa pangutana, unsa may imong gikaon? Nag-fruit diet lang gyud siya. Ang kadaghanan gani matud pa niya, kining ni ang mga citrus fruits kay mo'y lamian kuno niya maayo.
tanan mga banana, apil, o saging, o tanan mga prutas yung gikaon. Kaya di na naglikay gyud siya sa mga kini niya mga fats, mga oils o sa mga meat. Pero nade kay pahibalo kaninyo maay kini nga balita og nadunggan nako sa Osaka inila nga news channel sa cable television sa October, nga ma-available na gyud ang AH1N1 vaccine. Hinaot pa unta nga malipay kitang tanan ini. O karon sa atong balaanong kasulatan nga naggagikan sa libro sa Roma, chapter 14, verse 2 to 3, nga nag-ingon, may nagtuo nga mahimo nila pagkaon bisag unsa, apan ang huyang sa pagtuo mukaon lamang ug utanon. Ang mukaon bisan unsa dili angay maghukom sa tao, nga utanon ray kanon. Ug ang tao nga utanon ra usab ang kanon, dili angay maghukom sa tao nga mukaon bisag unsa kay gidawat na siya sa Dios. O kini inyo higala si Dr. Warfito Pasing Gracia mo ginod ang pagkanunay gumaingon. Ang lawas gani mapasagaron mo gid akong sagabal sa pagpalambo sa atong kaugmaon. Maayong adlaw Pinoy ug kumusta ang mapasigar buhong Bisaya sa tibuok kalibutan. Tarmi Rakasi, apakabar!